So sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lovey. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Ikaw at Ako. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Magani sa kababay nga taga Talisay City, Cebu. Ang nga magtatampo, nagdasingan nga, Lovey. Recorded by X Thunder Gaming. Tinuod, Lovey? Uyab na ta? O, chikla. Ako na kang gisugot. Salamat, Lovey, ha? Abi ni mo, lipay kay ko nga imong gidawat ang akong gugma. Tinuod ning akong nadungog ni mo, Lovey. Nga may uyab kang tumboy. O, ma. Oh, kinsay nanguyab og tumboy? Ay, may lain pa. Ay, kining anak ni mo ay nanguyab og tumboy. Naunsa man taon ka, Lovey, oy. Kadaghang lalaki, tumboy man gyud himong giuyab. Unsa man ako pa nga. Nagkasinabot naming chikla. Na, ambot lang nimong bataa ka. Pasag din na lang ng anak ni mo. Ang importante nga panggaon na siya siyang uyab nga tumboy. Asa man karon? Di pa ko sa eskwelahan. Maguwat ko ni mo diri sa kawasa. Mga unta. Sige. Mo-chatra ko nimo. Okay, bye. Bye-bye. Love you. Yung mo tong uyab, Lovey? Mutanam ka. Ito ano lang ko? Si pangutana di inot-not. Harti ha sa di mo eh. Tarang tana ra ko. Ambot nimo. Naunsa mo kang guba mo kinang naong ni mo? Da, gisapot ko dito eh. Kisa may mga gisaputan. Idool na sa tong not-not na ako. Gilabtan ka niya? Awa man hinuon. Maglagot mo ko magtanaw ng naong niya eh. Ano maglagot man ka niya? Dili lang gid ako matuyo. Mag-init akong ukon makakita ko niya. Mao ba? Dali na. Magpabugnaw ta aron. Mawa ng kainit si mo. Kataghan pin ako assignment, uy. Uy, ni-message si Chikla na ako. Love, tawagi, kupi. Ano sa kay tuyo ini niya? Ano sa may tuyo ni mo, love? Wa lang. Ganahan lang ko nga. Sa istorya ta. Love, busy pa man kaayo ko, uy. Napakoy daghang buhaton nga assignment. Sus. Ayaw na lang, we. Hello, love? Hello? Gipaw man hinuon niya. Pila naman rin kaadlaw nga. Wa naman message si Chikla na ako. Akong tawagan, Bi. Manong nanawag man ka? Dali ka ganahan nga akong tawagan? Sa lagi tuyo ni mo? Oo, gimingaw ko nimo. Ay kung sa mo ka. Busy ko. Love.
Recorded by X Thunder Gaming. Uwa naman manawag si Chikla. Nako. Nasukok tingali ni siya nga. Uwa na ko'y time niya. Hi, Lavi. Ansa naman si Toyo ni mo? Suko. Ako ra kang giduol kay mura mo kag magulanon eh. Ano mo ka? Huna-huna ra na ni mo, oy. Hmm? Malipayon ra ko. Kasabot ka? Malipayon ra ko. Naunsa day ka? Ano mo raghabog na naman kaayo ka nako? Nahuna ra ni mo eh. Nagtuo ka nga wa ko makabantay? Nga nausab na ka nako? Kun, ingon ana na lang ta? Aw, mas maayo pa tingalig magbuwag na lang ta. Oh, ikaw. Musugot ka nga magbuwag ta? Okay naman ko nga magbuwag ta. Sige, magbuwag ta. Oh, ikaw mo ang nakigbuwag niya o niya nagilak-hilak ka diha. Igisagitan lang ko sa hitabo, ma. Ay, pastilan ba ya? Ayaw paghilak. Uy, labi. Kalimti tong tumboy ni mong uyab. Pangita og tinuod nga lalaki. Salamat in taon kay. Dili na makalit og sod sa kuna-una si Chikla. Inanay na gid kong nakalimot niya. Unsa naman ka? Okay na ko, ma. Nakalimot ako ni Chikla. Maayo hinuon. Kung mahimo, hunong na anang uyab-uyab, oy. Pag-focus sa imong pag-eskwela. Mo naman hinuon ko gila ay. Ngawa ko ikalingawan, uy. Ay, gusto. Akong chatan akong ate. Mangaya ko og ka-chat niya. Ay, salamat. Kini-reply na sa ate. Paabuta lang. Kay mo chat, rasya ni mo. Ni-chat na siya na ako. Samsad ni, uy. Dili mo na masabtan iyang name. Ako ko nang stalk ni. Uy, hala. Sinutnot man yung kihatag ni ate. Oh, nanawag na siya. Bahala na. Ako na lang yung tubakon. Hello? Ay, salamat. Kaya maging gitubag. Ngunit kami gihatag ni ate na ko, eh. Miga mo naming ate. Ni mo, Lavi. Wala pa sa inyo, ha? Magunsa mo ka diri. Mamisita na mo. Imog yung gitinuod, no? Nga mamisita ka na ko din, eh. Ayaw lang gud kasap ko nako. Asa may imong tuyo na ko? Musulti na ko nimo sa hati ng Lavi ha. Kuan. Dugay na ko nagagusto nimo. I love you. Maglisod ako duol nimo kay bulitang bugig ko. Ug samot na gyud nga di ko makastorya nimo kay may uyab mo kang tumboy. Ayaw na siya gisgot, eh. Kay buwag na mi. Nalipay sa bita ko pagkaibaw nga buwag na mo. Basin pa ning higayon na, maluoy ka na nako. Not. Hapit naman kada adlaw sinutnot dinis ato, nak. Wa pagiday na nimo sugta. Huwa pa, maoy.
Ako hinoon, ako'y supa kung kanang not-not ang imong mauyab kay sa ako biyang tanaw buutan man ang bata. Mao nga okay ra gyud ko kung magkauyab mo. Pa, ay, naunsaman ko eh. Mingaw naman hinuon ko ni Nut-Nut. Ay, nahigog man ako niya. Labi, tugidugan mo yun ang uyab ni mo. Ang todron, wabag ka maluoy na ko. Ang tinuod-not, sa una maglagot gid ko nimo. Magsurok akong dugo ang magtanaw nimo. Pero sa dihang nagkaila ta og maayo, naluoy naman hinuon ko nimo. Og gaan na sad kayo nga akong buot nimo. Gani, mingawan na sad ko nimo. Tinawad? O lagi. Kung mga na, uyab na ta. O not. Ako na kang gisukot. Salamat, Labi. I love you. I love you to not. Dili gid matagaan ang panahon nga ang tawo nga imong gikalagutan mahimo ra din nimong hinigugma. Wasad ko magmahay nga akong gisugot si Not kay pinangga man kayo ko niya. Sa pagkakaroon, mag 2 years na mi og nagpabilin paghihapon ng iyang pagpangga nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita manghigalan kaagi ni Loving at taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit karikulahan, ikaw at ako. Kaagi giboto no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapina.